Ano ilang farm dere. Dapli na sa kalsada. Na? Ako, pila na banlag-banlag. Ilang banlag. Cute. Nice. Okay, that's all. Para imong banlag, pila to dito. Mabaka Mabaka. Baka. Ilang cow. Kuha mo yung banlag dito, ako aw. Tora dito among area ni Buning nga Kalubian Farm. Yan, arang banlag na mo dito. Oh, yan. Manamong banlag. Kaninait ra po ni diri dapit sa ilaha. Oh, dako na ilang avocado. Oh, namunga na ilang avocado. Kanais kayo diri. Bisan og bukid. Peaceful. Sada kaayo. Yan. Ito ilang kamanukan. Katong dito mga manok ta iha. Ayan, kamanukan na diha. Ilang gipamaligya ang mga itlog din ha. Sa tag-iya. Ma. Mama. Paras kayo oh. Overlooking kayo siya diri dapita ilang area diri. Dat kay tan-awon. Okay, thank you. Bye-bye. Sinita. I'm here. Man, kuha ta dana. Ma. Singalan na. Singalan dali day. Mag-video. Video ra be. Butterfly. Wala na sa uwak. Oh, video ra mi sa lugar ba? Kuan man gido overlooking. Napay bakaw. Diri maninggi kuanan nila ni Jamaira God. Sada kayo nakita nako sa ilang video. Papaw. Kalubian. Kato man dadto. Oh. Dali dayo. Yeah, nice kayo. Dali dayo. Nanom sila sa ilang kasagingan oh. Luag kaayo oh. Huy, dili man pwede mo sulod diha. Nice.